Shout out mga ka-idol. Naharap ko diri sa akong mama ka-idol, sa akong garden mga ka-idol. Oh. Nagbangag-bangag ko diri mga ka-idol. Oh. Mawap niya akong human mga ka-idol. Kanyang human mga ka-idol. Tam na ito kamuti mga ka-idol ba. Bangagan na ito daan mga ka-idol kay para ini sugod na tagtanom na natay katamnan. 3D na. Ano style ako mga ka-idol, bangagan dyan na yuta mga ka-idol kay ito kabalo ba aktual na tamagbangag mga ka-idol ug naibato urgahi may nang na bangagan na to daan mga ka-idol kay ready na kayo mga ka-idol. Hapnan taon ko rin mga ka-idol kumbati ako pagay ko bangaganan diya sa palibot mga ka-idol. Ako pagay na daghan pa kayong plastarunon diri kumbati na hapon mga ka-idol muli siguro po ko mga ka-idol kay hapon na nalison kay rin makatandog ta og mga dili press na to mga ka-idol. Kay ilan na pong panahon karon ilan na pong mga takna ug ilan na pong mga oras so dili sa taman mga ka-idol no is manapud-puhon kumbati gyapon. So shout out sa akong mga followers, new followers o mga viewers no. Salamat sa inyong pag-support o pag-comment sa akong mga video. Maka-visit lang tayo sa inyong mga bahay-bahay mga ka-idol. Salamat sa inyong suporta palagi. Hanggang dito lang muna mga ka-idol. Kasi tingog ng mga baki mga ka-idol. So bye bye mga ka-idol. See you on my next video. Bye bye.